Patay sa joint drug buy bust operation sa Santa Ana Police Station 1 ug CDEO DCPO ang usa ka suspitsadong nagbaliga og illegal nga droga. Subay sa report sa mga pulis, gihimo ang operasyon pasado alas 6 kagabi Hulyo 17 sa Purok Santa Cruz, Barangay Leon Garcia, Agdao, Davao City. Diin unang napalitan og usa ka sachet nga adunay sulod sa gituohang shabu ang suspect nga giilas sa mga pulis nga si Joel Lovendino Atop Jr. Ug subay sa report, dihang nagpaila na ang iyang katransaksyon nga usa ka pulis, mihulbot matod pa kini og .38 revolver ug gipusil ang pulis apan ang backup nga parak ang nakabalos ngadto sa suspitsado ug gipusil kini. Swerte nga wala maigo ang pusher buyer nga pulis. Nadala pa sa ospital ang suspect apan namatay gihapon. Gibana-bana ang mukantidad tanan so 170,560 pesos sa gituohang shabu ang napalit ug nasignit sa mga otoridad kang Atop Jr. Samtang alas 4 kaganyang kaadlawon Hulyo 18 nasakpan sa mga pulis sa San Pedro Police Station 2 ang usa ka Jason Malaay Atuel, 42 anyos, si ka-driver, residente sa Pro 15 sa Nasa Street, Barangay 76-A, Bucanad, Davao City, human na maligya og gituohang shabu. Gihimo ang operasyon sa Purok 5, San Pedro Street, Barangay 2-A, Davao City din unang napalitan ang suspect og balor 1,000 pesos sa gituohang shabu og nasignitan pa kini og laing 8 pa ka mga sachets nga adunay sulod gihapon sa gituohang shabu nga bubalor tanan sa 122,880 pesos base sa street value.